Panginoon, tulungan niyo po ako. Pati yung mga kasama ko, tulungan niyo rin. Pinapawisan na sila. Sila lahat. At pati yung leader namin. Tulungan mo kami. Parang umahangin eh. Ngano ka man? Jan. Ngano ka man? Jan. Patuyo ka ng electric fan. Sa taon siya. Jan. Maluoy man na itong regular na itong customer. Itong taga-agamay hangin kay Loy kayo. Kami kasingot na tayo niya. Singot siya tungod sa yang gitanaw. Si Jan mo niya mong regular na customer dire nga Gramo tawag siya na tanong kayo, gusto nyo kayo aircon nga, o may aircon kanira man sang ceiling fan, so amo siya kita kag chance, amo siya ni paandar ang electric fan. Hey, tanawag dughan ako, grabe kayo. Bating mo. Dako kayo lawas sa maayo. Ito tapuhan. Kasi mo kasulti ni Jan. Ha? Kinanglan siya og kanang kuan, kanang mabugnaw na hangin. Mabugnaw na hangin. Presko. Di ba Jan? Tungod sa iyahang gitanaw, diyan sa iyang cellphone, nagsingot-singot. Jan, Kung sa imong kasulting Jan, ang kasulti na kong dyan, kay tapuhan niyang singot. Tagko kayo siyang singot. Ito. ikaw sa imong kasulting Jan. Wa lang. Init kayo. Dyan. Jan. Hi, ragud ka dali Jan. Hi lang jud. Hi, kaya dakan kag pants nan aw ba? Hi ba na? Hi ra ka na. Hi. Ano ba? Mamo ko request gud ako mga viewers nga. Oh, hi good ba? Hi, Panginoong Alex. Oh. Saan tumaling nga Panginoon mo gid eh. Di ba pwede ba sa kanang kuwan? Pwede basta pangalan sa tunaw sa kanang Mao ni si Ruby nga mong kinakusgan. Lahi ra magid ba sa kay si Ruby? Bali na punta ka dyan. O balik naman ka dyan. Kapag may... Dyan. Mensahe sa among mga viewers be? Mensahe ba? Tinanglan niya. Ano lang ko pangutanan dyan, sige. Usara ka pangutanan ni. Usara ka pangutanan. Usara jud. Ha? Magandan. Yan. Ganun ang iro ganahan magbukog. Iro? Mas muna ko ha. Ganun ang iro ganahan magbukog. Ito bukogon. Aw, si Kuan. Iro ganahan magbukog. Okay. Okay. Hindi ko ka-close ani. Ay, guys, thank you for watching. Thank you for watching. See you next time. Peace out. Peace out.